ang atong unang pagbasa o ang atong ebanghelyo, apil na ang salmo, nagtug-an o daghan-daghan yung kayong pagtulunan. Ang ako lang aning pamalandungan, kinilang yung unsay mahitabo inighuman natog kamatay. Dili gidi ay ta mga matay, inighunong dayaning atong ginhawa dinhis kalibutan, doon na di ay dito'y lain pang sumpay niya. Ang nakaapan ra ba murag baligtad ang sumpay ba, murag mabali bitaw. Kung dinhis kalibutan hayahay kaayo ka, ang sumpay di ay dito magantos tag maayo niya. Og dinhis kalibutan nagantos tag maayo, ang sumpay day dito hayahay kayo, gitawag og langit. So kung gigutom ka dinhig maayo, igabot dito kanunay na kang busog. Nya wa na gito'y katapusan, di naman to mamatay, wa naman to'y katapusan. Nya kung dinhi busog kay kastanan, daghan ikagikaon sama aning nagwali, inom pa, inom ay daghang imnonon kay dato lagi kayo. Ang sumpay day dito hasta to sa tubig, wa na ito bisag to las tubig nya, wa na to'y katapusan. Utong ang dato in tao nakapangandoy yung sa tuwa para ba ko'y 5 kaigsuon dito, may untag di sila mapunta dire kana ding mga kalag na tuas impierno. Magampo day yapon nas Ginoo, dili para sa ilang kaugalingon, kay kaybaw naman sila nga di na sila kabalhin ngadto matud pa diri. Ang naa diha di naman katabok diri, yang di adiri di sad kaanha diha, kaybaw na sila ana. Pero bisan di ay maimpierno ang kalag, magampo di ay yapon sa Ginoo nga, Ginoo in taon ang akong mga mahal sa kinabuhi sa kalibutan, dili unta mapunta diri. Karon ang inyo mga ginikanan og na impierno to hastang ako gasigi tog ampo manang litag na impierno tos papag mama, maingon lang yapon tos Ginoo in taon murag impiernohonon ra ba gining akong napari o para bagyod nya, impiernohonon ra ba ni pahinumdumi in taon Ginoo nga dili unta isod sa iyang bulsa ang kolekta. Okay, ang pagkadato may makapaimpierno, ang paghigugma man ng kaon, kahayahay, kwarta, mao man na ang makapaimpierno. Si Lazaro na langit kay bisan mumho ma-appreciate niya. Nangandoy lang siya bisag baka kaunlas mumho. Unsa man ang mumho? Kanahan mo mukaog mumho, kanang mahog sa inyong salog. Inigkaon ninyo na mga hog anas lamisa, ana sa salog, ganahan mo mukaon ana. Tubag. Kinsa may ganahan mo tilap ana? Iring. Pero si Lazaro nangandoy lang in taon ana, mumho. Murad yung kita din hiba, nangandoy lag slat. Ana. Unsa man ang slat? Mumho. Kabahin sa dako nga gikaon, mga pinisik ba? O ana, 1 slat usa ka mumho. Nya kadang mga dunay ikapalit og slat, nya di gyud mapalit, di gyud mohatag natog mumho, pareha tong dato nga wa gyud mohatag ni Lazaro og mumho, asa man na padong. Mutubag ra masada. Impierno lagi. Oh, na ka mo pamalit na mog slat sus ka. Usara ka na kamumho, digin mo kahatag, balantag naa karon dihay 10,000, palit ka og 1,000 total, igsunod simana na naman sa kay sweldo nga 10,000. Nya, mumho ra gid ang 1,000 para aning tuiga. Karong tuiga ba or para arong buwana, kanang 1,000 na slot or 500 ang atong kaning sus BF para sa atong pista, kuan man ni siya 500 man ni kaning sanctifying unity
Nya ang kanisang sipitaw sa mo sa dopes para sa ato mga project 1,000 man ni ang slot ani. Kanang 1,500 para aning butang to tulo ka buwan nga imong income mumhura na di ba? Pero kana di nga paghatag og mumho ngadto sa nangandoy og mumho makapalangit na di na. Pero muhikaw ta ana maunay makapaimpierno samas na hitabo sa dato. Muna diri sa atong unang pagbasa unsa may gi warning sa atong unang pagbasa. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Unsa man ning kusog sa tao? Gahom sa tao. Kanang atong bahandi. Nya unsa man ning kusog sa tao? Kanang atong paningkamot ba kanang kamao patang mo mangitag kwarta. Ana, paras na ko gud kamao pa kong mudupa-dupa. Nya mosalig ko diha. I know, makakolekta sa Ginoo. Aning dupa-dupa, makakolekta sa gini. Pero kanha ko mosalig, peligro kayo. Silutan di ay. Kaya nga naman, mamatay raman eh. Kaning akong kusog, mamatay ra ni. Kanang inyong kusog diha, mamatay ra na. Tanawa ragod, sila saro nga dili gani kakaon og mumho, patay. Ang dato sad nga siging pistas iyang lamisa, patay. Pulo sila nangamatay, why mabuhi na to din nyo eh. Ang padayon, mga matay kita. Lingi anay mong tupad eh. Lingi ba? Inahapit na ka. Inahapit na ka. Oy, kada na to simba din ang pasabot ana nga karon buhi pa ka sa to pahapit na ka. Oh, kaya ang sunod ana patay man gyud. Ang gahapon bitaw gahimo ko sa atong binuan nga pag misa didto sa Liloan Municipal Jail. Nagmisa ko didto kay kada man na ikatulong semana nya. Gahapon man ta to nag-recollection mamiga atong tatong Martes nya na may clergy recollection. Wa ko kamisa gahapon ako gimisa. Salamat day kay sa atong kuan diha atong Liloan nga mga pulis nga nagbantay kay ni-allow na sila bisag gi-alter ang schedule. Pag human ako misa, ani gatubang ko sa jail dito ko sa mga male. Gaatubang raman ang female nya amo lang ibutang ang extension diha ko sa male. Mga kuan ron sila kabuk dito 300 kapin ang male plus dito sa mga pila to 30 dito kapin ang female. Ana mga almost 400 gid sila kabuk. Nya nag-blessing na ko nila ngadto. Ga-blessing na ko atong mga rosaryuhan ay panghatag. Ga-arrange na si Brad William atong lay minister diri sa mga kuan ba mga rosaryuhan kay panghatag na ngadto. Ning tawag to katong usas ilang mga leader nga mga piniriso dito sa Silda ba. Sa padir ngari blessingi rin ako unsa man na gatangtang nako sa akong kaning stola. Kay mag-isa di ko pa day image ada ta ko moagi padong dito ani nga side sa lamisa nya di naman diri mga tao kuan lagi gaandam ato mga rosaryuhan diri ko niagi wa ko kabantay katong dako kayo nga kanang kuan nang ano bang industrial fan ba nga para ventilation nila dito wa ko kabantay nga wa day gikuhaan day sa kanang iyang kuan kanang tabon kanang screen ba nya na likod man ko musuyop man na ang kuan ana musuyop man na sa ang hangin padong man ngadto nya gasulob ko gingon ani sus niagi kasi magingon unsam na galakaw ko sus pag-agi nako didto kanijong akong kuan kaning ani ba suyupon beta dito 1 second ra gyud pagpaka akong ang ako nang nakuan ang ako nang na matngunan pilit nako dito sa industrial fan nya kaning akong kuan nanlukot na dito nya gaana nako dito nag-ana na ba pilit kaniyo to jud kayo nya distansya kog mga ana pag-agi nako ana gid nahapak ni ani ro tulo ka bukhubag dinhi kani og diri ari hubag ang ako dinhing kuan kani ba nahurot og kagisi 1 second lang murag ika mo tabas-tabas nga rin tanan murag hatutok ang tanan
Nakusus katong 1 second pag-ana. May gani kay katong iyang frame, gyud kanang main nga frame nga iron frame, dito nadapog ang akong kamot. Kay guwap ato og nalahos pa dito. Maigo gini atong blade nga hait kayo. Katong katuyok ba? 1 ounce tani akong tudlo taron. Or kani ba kay naputol yung tibok kamot? May kay nasango mo ng perting hubaga kay kalit man pagkabunlota. Mura man ko giana ba? Ya perting yung kalita. Tutok gumitanan. Ingon din ko, tanawa, kakalit sa panghitabo. Datanaw ko sa akong kuan nga nangagisi na pagtanaw ko, ayay, naku, pastan perting dirong dugo. Ano ko, wa man di pero ngut-ngut diri, paawa da nating mga, kuan 5 minutes, burot daya. Abot diri, butangan na mong ice, na yan kaya pag di maputol makadupa-dupa pag di tao no kay naputol pa di arig na ana pa di inigdupa usa na lang 50% talay ato makuha ani sa katunga na lang kay di naman timbang usa na malang igana ang Ginoo mo na kaniya siya imbis mohugog 20 Gs na lang usa lang ako looya unta ay dali ra kitang mamatay oy dali ra jud kayo kadto electric fan pa to magdagan mi ang dagan 80 100 ang dagan og simba ko na mo kalit og cross diha nga kana barong mga sakyanan nga nahaybol nya padung namo kusog sang dagan usara na kasalpok boom igmata wa na buak nang patay na ta kamoron inig uli ninyo gamay suswa kita kay baw masagipot ra mo diha dapita badakdak dayon mo sunod tabangon ana dead on arrival. Unya anhita mo salig aning maong kusog, anhita mo salig niining maong lawas, ayaw unsa man musalig tas Ginoo. Mo na nga tong salmo na ingon diri, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga wa magsunod sa dalan sa dautan. Unsa may dalan sa dautan? Ang kadawo, ang kahakog, ang gugma aning mga butang sa kalibutan la ilog ana mga yuta ilog ana mga kwarta kanang dungog na nga turo mga politicians inilaray himog mga fake news linabayay glapok to the max nya mao'y muda sa Pilipinas kunuhay ngadtos kalambuan gasigig away naa nagsalig sa ilang kusog siging pasalig nga kung kami inyong pilion munindot ning Pilipinas munindot yun basta kami inyong pilion ni ami daghang kwarta mga hambugiro wa gani mo palit og slot bisan og dili slot dinhi daghan kay nanginahanglan dihang mga pobre palitilan nagnapo kapligong sin daghan kay way balay diha na wanay atop ilang balay ang atong nahatag dinhi ang nahatagan nato mga 700 ka balay galisod na ta sa budget kay 1.9 million ang atong na-spend salamat sa nanghatag ato pulos na mo dunay slot dito sa langit pakpakan nato tong nanghatag napatay katapusan gipuno karon kay perti taong pakiluoy diri naapatay mga 200 kapligo kapin nga mga sin ato na sanang i-distribute gibayran nato gahapon ato tong pick upon tingali karon ato tong ma-distribute to mga 20 o pila to ka balay ang atong tagaanan pa slat ra na pero daghan kay nalipay magsipadir salamat gid in taon nga inig-uwan dili naging taon mi matuan magluha-luha ang matas mga piniriso nga magtan-aw nga nagdatas mga pagkaon ngadto lipay kay sila mamakpak intawog maayo ikakita nga nagdatag mga pagkaon pero slatra to sa atong gipaambit katong heavenly joy salamat sa namalit ani kay ngadto kutob sa December kun buhi pa ta naa natay budget para sa ato ditong monthly masses and feeding pakpakan sa natong namalit sa atong heavenly joy doon na nasan mo slot ito sa langit. Di pa may daghang slot dire. O gusto mo. Ang atong SOS BF para sa atong pista, ang atong halin, niabot nag 1,914 slots. Pakpak.
nga apay 6,086 slots. O di daghan pa kay mong kahigayunan malangit. Palit mo ani kutob sana April 17 iguan Easter Sunday. Nga nga to sang DOPS SBF para sa atong once and for all projects. Nakita naman nyo dinhi na nang atong grounds giandam na diha, napay daghang gastuhanan diha ato agianan, pamalit aning atong mga yuta, pag-usab ang ato dihang parkingan, pagtukod ani atong kumbinto ug uban pang mga structures. Once and for all ni siya 54,000 slots ni, tag 1,000 per slot atong DOPS SBF atong halin gahapon daghan na 162 slots. O pakpak yapon. Daghan pa kayong makapalangit ninyo, 53,838 pa ni. Budgeta lang ninyo kada buwan paghatag mo dinhig mumho. Mumho lang ba? Kanang inyong matigom sa usa ka buwan na among ginay mumho. Mga 1,000. O palit usa. Igsunod na sang buwan, lain na sang mumho, usa na sad. Igsunod buwan, tulo ka buwan gikan karon, wa na ning 53,000 Kadaghan nato dinhi, kadaghan sa ato mga online parishioners. Salamat sa nagsigig palit. Nya kamong wa na sad mo palit, balik-balik sa mo palit kay basin unya noon og di mo palit og mumho, basin hinuog igsumpay sa inyong kinabuhi, magsigi na lamog ingon, Padre Siano, patui in taon og kaning kuan tubig ang akong dila. Nag-amao na umang kang palit slot na karon ngandoy na lang kag tubig palit patakag slot, di ay binaril nga tubig diri gabaha. Ana mauro ta toy importante nimo, sige sa kag tigom ana kay itukod gud nimong balay nya, nabangga ra day kapag humag finishing sa imong balay, nabangga ra ka pag abot nimong balik sa imong balay. Mupalit ra ba ta kadtong chandelier kay nindot na kay kag balay nya, nabangga ka pagbalik nimo, nisiga ang chandelier panahos imong haya. Dito ka gihaya sa imong balay pag sumpay dito kay man jud kay palit-palit og mumho. Wa sa ka ni share og mumho dito na ka. Ani arbay ko gihan kay natong manabtan dinhi og haya na. Dehjog ka mapasaylo kami sad misam sad niana pero pamasi naman lang na siya. Kadtog yung kuan, kadtog yung buhi pa kanya mo palit ka, mo tabang ka, mumho. Mumho ra. Makapalangit na ng mumho, i-share ang mumho. Kanang gitawag scraps of your table, i-share sa mga nanginahanglan. Kita dinhi kaning slot equivalent kinas mumho, pero nakatukod na tagkapilinya nga ni cost na karon da sa consecration og mga 45 million. Ang atong natampo didto naas mga 41 nagikan dinhi ba mga 42 million ang ato mga 41 million ang atong natampo dito tungod sa atong mga mumho nga natigom, nakatukod ta ng kapilinya karon nagihugupan og linibok ka mga tao. Nya tungod aning inyo mga mumho gi padaha dinhi nanindot kay ato simbahan, di taganahang mo gawas pero di lang sa taganahan mo home, di taganahan mo gawas kinindot kayo, nakaduaw na mo sa atong adoration. Naadihe mo suod sa tong adoration, di na ganahan mo gawas kaya nindot kuno kayo, yeah ba? Man sa mo isud-sud pero naka-apil mo dihag tampo god nganong nanindot mo na napay atong grounds karon ili kahuman ana din amo ganahan mo biha din sa ato kada pang atong daan diha padong dito ato naman sa nang ayohon ablihan, nagkasabot naman may diha sa atong mga owners, hatag man po silang mumho. Mao na naaron munindot sa nadia na magsigi na mog anhi dinhi tungod nis mga mumho nga atong gitigom, bulahan ang nitampo pero kanang magsigi lag agi-agi nga magsigi lag ingon tuong ka ng pariya, tuong naong ana bantay gyud mo igsumpay dito ngayo gyud mog tubig. Ang kuyaw lang hinuon og moingon, Ginoo tagay taw mig tubig dire, padanas Brad Loloy dire na sila si Brad Titing ipadana dire kay dias Padre Siano dire perti sa taong ugaha sa kuan, ugahas dila kay kuyog ug ang madre ay simbak ko sa de. Yun na, manindog na tayo.